Kuha pa magdulo ko sila. Atong i-video kay before and after. Dodge, kuwan mo dili ba? Baga. Sige, Dodge. Di. Nangilay lang po. Kaya lang natin lang. Guess what on that to? Tara. Guess what on tiil ba? Gumiti ang tingin. Gamit mo kuwan mo. Tatras kami. Anak. Anak. Alsahon ba? Alsahon? Sakit magpupulis siya ba? Sakit ito. Diabetes niya ba? Naman niya. Tindog. Okay. Wala kong naunang amin. Igar. Butang sa bangko, dali sa inyo. Bangko ma. Ah, Bangko padali. Para mag-relax. Gawas mo? ni usab na po siya pilot ma'am. Dili mag. Itarong butang ang bangko.